Guys, welcome sa among vlog. What's up guys? Ang atong recipe karon. Murag daghang lutuon kay recipe man gyud. Mag-share gani og kanon. Kanon nga bahaw ba. Mao na butangan na natong lamas kay para nindot humot. Daghan yun na kayong lamasa oy. Para ayos kaayo ang panimhot ba. Diba? Oh, butangan na nato ang kanon kay para ma-mix yun ang lamas og ang kuan kanon. Ana na. Nagluto na pud ay kuan kay mo may order ni Buknoy gud. Lamian man gud sing ani ba? Kani paborito jud niya ba? Mo nang lutuan na lang nato kay para ganahan po siya magkaon. Di lang gud permanentihon kay wa man poy lami magpermente. O di ana. Ibutang na nato na pod ang itlog. Duha jud ka buok itlog kay para lami jud. No? Dayon kayon mix jud. Ukay-ukayon jud maayo. Mura bag kuan ba kining idoy ugay-ugayon og maayo. Mahuma na ron perting kaunang Buknoy kay huma naman luto na, di ba? Meanwhile, Unsa na pud Buknoy, nakailis naman pud ka. Mulakaw na pud ka no. Maglaag-laag na pud ka. Na maron. Dili man day oy, manimba man me. O sige. Pagdali diha. Naluto naman ang gigisan ako nga kanon o katong gibutangan akong itlog. Imo baya ng paborito no. Pagkaon na diha kay mabiyaan jud karon. Udto-udton na baya. Ha? Paspasig kaon. Dili kay maglangay-langay. Unsa man ang magkaon nga maan na maghinuktok. Gani no, nagdali man ko dere. Dali bitaw. Unsa man po nang magkaon nga ayaw lagi pag anam og hinuktok lagi. Unsa gunang dali ana? Ano man gunang maghinuktok pa man? Unsa man na nga mura magkaning manok murag wa tok-tok ba? Kay magsigig hinuktok. Mag-ana-ana oh. Bukdoya ka. meanwhile, Unsa man ka? Dili di ko nimo pa manon di ay. Kamukha mo na daig simba-simba dito. Aw, kiray, dili ra ko. Naanad naman ko ana. Na! Maron! Mag-uban day ka doy. Ayaw na Buknoy. Unsa man pug kapod nga muingon ka nga alangani naman. Dapat ingon kagabi idaan nga. Doy, sabay ta ugma kay manimba ta. Sana Unsa po ka nag-ingon nga? Karon naman, huwat naman po kag ignon na ako. Tarong baday na. Unsa man ang style ninyo? Kamukha mo ra may simba-simba. Sige lang. Nangluod na ko. Mga sanog, mga sana. Nagtiwas na lang kog kaon oy, pamahaw kay naputol man ganina. Tiwas na lang karon. No? Ana ra god? Tirada. Ang akong kape na lang kay kining kuha. Kani oh. May ni imoong kape kay lami, bugnaw. Niya manginit pa jud atong lawas kay ambot nga ano ning bugnawa ni makainit man sa lawas oy. Uy, di man mo agas. Yummy! Ang sarap-sarap!
Gago!